and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Tinuod yun ang imong gisulti. 1,000 ang gihatang atong Mr. Louie. Oh, see? Ilan bitaw ta ka? Ay, haladay. Nanasi pag-uniswood. Oh, wow. Ang laing bigatin, girl. Si Mr. Greg Martinez. Ang akong nakaila? Yes, day. Ati man na, day. Mapera yan. Kwarta na. Unsa? Sige, doon na. Remember, atik agi kinahanglan, ha? Char-char ba? Atik, okay? Go! Go na, girl! Kuyawan manoong ko, eh. Ay, si kuya-kuya diha, uy. Lagaw na. Ning kinabuhi kasi mo na giniingon, no guts, no glory. Ha? Sige na, uy, kailangan kinastanan. Thick face, kasabot ka, baga kak naong. Di ka mag-uwaw-uwaw. Diskarte, day. Diskarte. Kasabot ka, diskarte. Eh, hibaw gina siya magpanagana pa ta. Karong pagkukuan ni trabaho agud. Ay, kaya mo yan. Go. I know, talented good ka. Unsa? Barkada ko ta. Hibaw ko, kaya kay na nimo. Ikaw pa. Go. Sige. Arion na nako si Mr. Martinez. Sige. Go, girl. Char-char, ha? Tudloan ta kita, Kathy. Kinahanglang dili ka magluya-luya aning paginabuhi, ah. Labaw sa tanan, kinahanglang mahibaw kang mo diskarte. Diskarte. Ulog-ulokan ang mga laki. Para mo bunot gid silang bulsa ang mga lalaki. Franco, Nga naman? pwede muhapit una ta diha sa may restaurant. Oh, okay. Way problema. Iparking lang una. Ug kuyog nako diri sa sud, Franco. Ha? Nga naman? Magpakuyog lang ko nimo. Oo, sige. Musunod ko, ma'am. Ma'am Susan. Sunda bayagyog ko, ha? Oo. Nga nang pasundon mo ko niya? Iparking ko lang una ni motorsiklo na ko. Hey, Sir Greg. Here. Ni ara ang ice. Okay, thank you, Kathy. Will you please sit down? Aha. Oh, saman, doon na pagka line customer. Kung may line ka pang customer, okay lang, go ahead. Atin manaw na sila. No, what na, sir? Oh, good. Okay, please sit down. Okay. Oh, thank you. Ipista na ko ang imuhang baso, sir. Oh, thank you. Okay. Hey, how about ladies drink? Okay. Thank you, sir. Hey! Ladies drink, please. Karon lang ka nag-start, Dari. Yes, sir. Your name is Kathy, di ba? Kathy ito, no? Yes, sir. Kathy, sir. Oo. Hindi ko malimot. Hindi na itong paragkita. Hindi ko malimot. Basta mga gwapa sa manimo. Oh. Thanks for the compliment, sir. O, kaon, Franco. Inasal na nga manok Bisaya. Busog pa mo ko, Ma'am Susan? Wa ko pangutanag busog ka ba? Niagda ko nimo. Kaon anang inasal nga manok Bisaya. Sige na. Wa na hiluoy. Sige, way problema. Lami kaayo na. Gika na sa dumanhog. Bitaw, lami gid ang mga manok Bisaya nga inasal dias dumanhog. Okay. Parisi nagbeer. Sige na. Ha? Ay, di na pa kahupog, oy.
Mag-inom ta. Ay, mag-drive para ba ko, Ma'am Susan? Franco, uban ni ko. Uban ni ko sa akong mga kagulanan, Franco. Uy, nga naman, Ma'am Susan, may problema ka? Aduna, Franco. Og lami kaayog ihikog ning akong problema nga gisagupang. Ma'am Susan, ano? Usam di mo problema di. Patyon ko ng akong bana. Unsa? Uy, Ma'am Susan, murag di man na maayo nang nangununaan ni mo. Oh, dili bitaw. Pero kinahanglan nga akong buhaton. Nga naman, sa may sa si mong bana. Grabe ang yang sa gadahimo diri kadako. Ha? Unsa man lagi, Ma'am Susan? Aduna siya'y batanon. Unsa? Unsay batanon? Di ba masabot? Doon na siya'y batanon nga babae ka iyang gikabit. Kinuo ko. Batanon gikabit? Oo, batanon. 18 anyos. Oh, si Sir James? May batanon? Aduna. Nasakpan gid nako. Ma'am Susan, nagkinahanglan lang tingali na og pagsabot, Ma'am Susan, oy. Oh, pagsabot? Unsaon ako pagsabot anang kahimtanga, Franco? Dawaton ko ba sa tumang kasayon ang maong problema? Malisod ang maong problema, Ma'am Susan, pero kinahanglan nga inaton mo ang imong pasensya. Pailo ba? O pagsabot yun. Kay kung di na nimo kaya, ang may tabo na. Mao ang inyong kaungkagan sa inyong pamilya. Maugid na. Maugid ka na ang mahitabo. Ugkon mahitabo man na. Gusto kong manabla. Ma'am Susan, ay lang paghilak ko. Ay paghilak. Basag dilang ko. Gusto kong ipabuhagay ang akong mga kasakit. Oh, Ma'am Susan. Huot kay akong dugan, Franco. Yay, sa kay kasultis mo tao nga nakakita niya nga nagina. Kauban ko niya. Basin og lainon sa pagsabot. Gusto ko nagigayuda. Kagikan didi. Sulgod ako ang babae sa akong bana, Franco. Ha? Unsa, Ma'am Susan? Busa uban ko. Uban ko sa akong pagkahimuon nga pagsuhong sa babae sa akong bana. Ma'am, sa di pa na imo buhaton, no? Kinahanglan nga hunaon mo na ba? Hunaon na imo ba sa makadaghan? Kung angay ba na, nga imo na buhaton. O nga nung dili. Oh, Ma'am Susan, di ka musamot kangilad ang inyong kahimdang kung buhaton na nimo. Tingali, muabot na gyud ang higayon nga magkabuwag mo ana. Mo'y ako gusto ka magkabuwag na eh. Uy, sakitan ang magkabuwag mo, Ma'am. Uy, sakitan ka na. Dili ko sakitan. Ha? Dili. Gusto kong magbuwag na eh. Sakitan ka. Di mailan nga, gisakitan ka. Mauning imo ning buhaton ka ron. Nag-inom ka, oh. Mihila ka. Tungod kay gisakitan ka sa netabo niyo, dili ba? Nga nung dili man ikaw nga kong nabana, Franco. Ma'am Susan, kining... Unta kon parehas lang ni mong akong nabana. Tingali dili ko pa problema. Huh? Sibot mo ipasabot. Tungod sa kadaghan og sapi sa akong bana. Bisag kinsa na lang ang babae nga malambigit kaniya. Oh, Ma'am Susan. Ang akong amiga ay muragwa na gibuhi ni Mr. Martinez. Kung nakita na ako nga happy ang akong amiga. Mura ang tao ni siya og langgam nga nakagawa sa halwa. Pait ning binantayan tas bana. Karon ay mura gyud nakabuhi gikas koral.
ko diri spy. Kaya kung wa pa nagtrabaho si mama, kami untang duha ang magpaabot kang Papa Franco. Pero nanarpaho naman siya. Ay, kituka na ko pinaabot nila. Matuog na lang tingali ko. Hey, ate, some more ladies drink? No, thank you. Enough na to, sir. Daga ka pa. Ha? Uy, minyo na taon ko, sir. Uy, may anak na ko. Daga na gani ang akong anak. Oh, I see. Maramang gudog di katuan. Tungod kay... Huwag yun mausay ang imong figure. Ay, sir, ay... Manay gusto na kuso sa kababae nga mantigong magatiman sa iyang kaugalingon. And I like you, Kathy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!